servant. Yang servant kinahanglan may bawog yun mo sa luwaton sa Ginoo. Ang Mount Zion, kabalon mo ang Mount Zion, the place of worship, mga simbahan na, mga simbahan, the place of worship. Ang problema lang kung diha sa simbahan na ang righteousness o wala ang righteousness. Once nga wala gani ang righteousness, wala diha ang Ginoo. Kung diha ang righteousness sa simbahan, kanang righteousness ba kanang pagkamatarong niya sa Ginoo, nga mao na atong ipangita diri kanang righteousness. Ang atong hari mao na si Jesus Christ. Ang atong Ginoo nga si Jesus Christ, Ginoo pud siya kay anak man siya sa Ginoo nga Amahan. He is our Lord God, yapon si Jesus Christ. Mao na siya mag-enthrone diha sa righteousness. Mao na nga pumingon ninyo nga ang Ginoo naa karon diri. Kaya ang pulong sa Ginoo naaman, di ba? Ipaibaw man mo. Ang Isaiah chapter 4 verse 5 and 6. Muna ako sa kagwapo kayo nga din promise sa Ginoo sa mga tao nga iya sa Ginoo. Muna promise. Ayaw ninyo kalimtinin. Isaiah chapter 4 verse 5 and 6. And the Lord will create upon every dwelling place. Siya mo'y nagbuhat ang matag lugar. Kanang puyanan ba, dwelling place of Mount Zion. Mo nang gitawag og Mount Zion, mga simbahan. And upon her assembly, ug diha sa panagtigon, a cloud and smoke by day. Na ay clouds ug ang aso, smoke by day. Di na nato na makita kay nangalagad man ta sa Dios nga di makita. Wala ta nangalagad sa butang nga makita nato, di ba? Wata niya ni diri kay gwapo ning simbahan, di ba? Takot pagkasulti, di maginigwapo ng simbahan. Suod ka di, ng simbahan na ni. Pero ani dili na ang pulo sa Ginoo. Una ang gusto sa Ginoo nga dili ka mga lagad sa makita nimo. Gusto ka makita niya, dito ko magsimba ka ng gwapo kayong simbahan. Una yung sa kabutan nga din, baliktad ba? Mabita ng mga tao, gipagwapo nila ang simbahan para daw dagay mo doon. Kasi para dagay mo doon. Sa tinuod lang, ang Ginoo may nagtawag nimo. Ako wala ko nanawag og tao. Magwawali lang ko. Gipatukod og simbahan diri aron magwali ko. Kung dunay iya sa Ginoo panhimo na diri. Kay sila ang pasture. Sila ang sheep of his pasture. Kaning pulong sa Ginoo is sibsibanan ni. Kung ikaw ni ani dinhi kay ikaw man ang karnero. Unang paminaw gyud sa pulong sa Ginoo labi na hapit na ang panahon asa man tabi. Umabot ning panahon. So tinuod lang, wata kabalo gani ining pandemic. Magtuba mo nga mawani atong mas dili. Kaganay mga sulusulti karon naa na gani yung malabot na pud, di ba? Na ikaduang what man kana ikaduang nga trend, sa trend trend no? Na ulga nga kuan, lain na pong kuan. Siguro tawag na nato COVID-20. Yung pa naman COVID-19. Ayaw mo pag-isip na di mo back to normal. Because this is a sign of God. The beginning of sorrow para sa mga tao nga wa kay Ginoo. Nakailag Ginoo pero wala nag-glorify ba kanang murag kun gani tutuwig lang labi na kanang naalang sa balay. Ana sultihan tagid mong tinuod. Abi ni mga atong taguan ningon sa Isaiah chapter 26 to verse 20 siguro. Ang balay sa Ginoo muna ato ang taguanan. Mo niya ang dwelling place matod pa niya. A cloud and smoke by day and the shining of a flaming fire by night. For upon all the glory shall be a defense. Mao na akong gingon kung kanang Mount Zion mag-glorify gani nato ang Ginoo mao na tong depensa. Kay ngano man paggabi na ay fire dili kanang bala gyud nga fire. Pag-adlaw na ay clouds. Nagulat ako dunay makasulti sa din atong simbahan dunay hayag diri. Mabot ra na pero kamo tuhoy lang ninyo kay mo man ay naisulat bakag diin puno sa Ginoo. Ingon pa niya sa verse 6, and there shall be a tabernacle for a shadow in the daytime from the heat, and for a place of refuge. Kana kung tabernacle daw mao na ang landong sa adlaw sa mga kainit. Kanang init ba? Adlaw. Init kayo ang kalibutan karon delikado, di ba?
Munang tabernacle. Atong una, ang ilang gilikayan, walay uwan, init. Init kayo na dito kay Juan man eh, sa pulong man sa Ginoo nila. Wa matay labot ini, gibasa lang nato ni, pero mo ni mahitabo nato kay ngano man, no manigingon sa Ginoo. Kanang tabernacle, kana siyado na sa adlaw. Alang sa init, and for a place of refuge, alang na sa mga gitabangan. Ikaw na kinanglan kag tabang? Mo ni ang dwelling place. God is our refuge. Siya atong katabang. Naa siya place nga gibutang. Mao ni ang simbahan kanang sayon. For a cover from the storm and from rain. Tanawa. From cover from the storm and rain. Mao ni ang giingon. Sa ato mag-storm rin mo baha, di ba? Abi nimo sa tinuod lang. Kuyaw kayo mag-rain, nahadlok yung mag-rain. Dili lang kayo mag-rain, kay kung kuan pa maglinog. Kay kana among akong gipuy-an kanungunan na malagad ko sa Ginoo. Mo bitan nang walay dagko kayong linog kay kung dagko linog at ligid man gyud namong balay dito ba? Kana akong gipuy-an, ako gyud nagpundasyon na. Sigurado gyud na ligid na pero kinamo ko'y Ginoo. Mo na iyang gingon dinhi. Mo na ang place of refuge kay naa ako sa sayon. Mo na ang shadow. Mo na akong defense. Mo na nga di ko tagaan sa Ginoo og kakuyaw. Mo na iyang gingon, cover na nato from the rain. Kung mag-uwan, magbaha lang. Ugno ng yuta diya. Walapok na diya. Pero di kong tuwan kay nga naman. Naaman ko sa sayon. Mo man atong depensa. Ang storm, pag mag-storm, pag mag-rain, di ba muba sa inyo ha? Mo bitaw tong unang panahon, ako'y sumring nga nabahaan siguro kay tingadlukan nila. Kung karon dili na mubaha. Kaya nga naman, nakaibaw naman mo, nga naa na mo yung depensa, kaya naa naman mo sa Mount Zion, naa na mo sa dwelling place of God, nga matod pa niya, shall be at the tabernacle of the shadow of daytime from the heat and for the place of refuge. Naa na mo sa lugar sa tabanganan, ang ginuutabang na nato. Muna ayan na mo kadlo. Ako yung sundiri nga din na agian baha, lampas na ko sa ilahang balay. Sika kaduha na, putasa pa sila mo tumutugong. Ato pa to. Abi nimo kaning mga God sa Ginoo is a warning na nato. Para ning warning man isa to ni pandemic. Muna warning pud na, pero kana dili na may tabo. King ano man. Kini pandemic usa na ni ka time nga maninuod na ta. Bayaw tuguti nga diin na apa may sunod gud dinhi. Abi nimo sa sunod dinhi, daghan lang gyud di mo tuo ba. Anong war? Anong mingon ko ninyo mo sunod ang war? Kaya that is the time nga diin mahimo na tang global. Ma one word na ta ba? Ang kalibutan gi prophesy na sa Ginoo, there will be a great tribulation ngano man because ang kalibutan mag one word na duna na sila policy with marking. Ay gani gisultihan ta. Atong una na bandit sa mga Israelite dito sa Egypt wa sila sulti. Pag-abot dito kang nibukod ni Sar, tungod sa ilang pagpasagad, wa sila sultihin, nakaabot sila captivity. Kanang captivity, sabaw ba mo unsa ng captivity? Ingon pa niya, because sila na bandits, sila na captive, kita, moabot ang great tribulation. Ang ilang bandit is cruel, ang ilang captivity is kanang kayo ba kanang hard kayo ba? Unya kita padulong ta sa great tribulation. Ang kalibutan giandaman sa Ginoo great tribulation na isulat na. Kung di ta gusto mo ato sa great tribulation, mao bitaw nang na-instruction sa Ginoo. Sila gi-instructionan, wa man sila naminaw. Bo nang ato sa kang king nubukod ni Sat. Unya ang Ginoo kay dili pa man time nga diin mo end ang kalibutan kay ang ending good why ending nga di nayahay bisan ang kalibutan sa tinuod lang ang 1 Peter o 2 Peter chapter 3 man na siguro yang giingon dito nga ang kalibutan is preserved by fire. Kabaw ba mo gi-preserve by fire? Atong una gi-preserve by flood, karon by fire. Kunang na-rainbow nga di na niya na lunupon ang kalibutan kundi sunugon. Na 1 Peter o 2 Peter basahan na ninyo. Gamay ra man ang chapter sa Peter. Butob lang na sa ang 2 ang 1
Peter is 1 to 3 na o 4. Ug ang 1 Peter chapter 1 o 2 Peter chapter 1 hangtod sa 3 lang na. Unya dito sa chapter 3 ningon, be not ignorant nga ang kalibutan is preserved by fire. O bitaw nang na third world war. Kay ano man, masunog ning kalibutan dili tanawa ng Syria. Kita ba mo kanang atong Marawi ro? Kita ba mo nagbarog nagwapo pang balay? Wala na down na sila because of fire. Muna ang gingon sa Ginoo. Mo bitaw na nga kita kinahanglan magbantay ta. Mo ni ang pulong gyud sa Ginoo is inspired by God. Instruction ni una reproof, correction and instruction. Ana ta sa instruction ha. Kay human naman gikorrekta, human na ta gibadlong unsay atong buhaton diya sa simbahan gibadlong ta nga kana mali. Kung atong una ang mga propeta wala sila nag-distinguish what is right or wrong, what is unclean or clean. Ako musulti ninyo kay mo na giingon sila wala nagsulti. Wala musulti ko ninyo what is right. Una mag-instruct ko ninyo nga matod pa niya dinhi. Aron dili ta mo ato sa Great Tribulation. Gusto ba mo mato Great Tribulation? Kanang Great Tribulation that is a vengeance of God. Panimalos na niya, manimalos. Mo bitaw na niyo siya, ayaw mo panimalos. Kung na'y mga aktor sa salida, manimalos, dili na pwede. Diyan sila gigamit sa Ginoo aron manimalos. No. Why panimalos niya sa Ginoo? Kay vengeance is mine. Ingon pa ni Jesus Christ. Wala di ta manimalos. Kaya nga naman, sila na captive, kita po masitabo nga mahimutang maadto sa Great Tribulation kung ang Isaiah chapter 5 verse 12 and 13 mao man gud niyang gingon na captive sila. Kita makaptive ta sa Great Tribulation, okay lang ug ganang di ta pamatyon. Okay lang di ta pasimbahon ug dili ta markahan. Ay markahan man ta, nya kung mamarkahan na ta, di naman tayo sa Ginoo mo na ni. Gusto mo na mo nang since the world began, wala pa na naitabo. There will be a Great Tribulation ingon ni Jesus Christ. Ikatulo na, the last na lang na. Ingon pa niya sa Isaiah chapter 5 verse 12. And the harp, and the viol, and the trumpet, and the pipe, mga kanya instruments sa simbahan nila dito, mga tulunggon ba? Ambot kaning harp, dahil mo anang harp no? Kanang gitugtog ni David. Kaning viol, kaning mo ni gitawag og violin. Kaning trumpet, ambot unsa ni nani usani ka instrument ni dito nila. Kaning pipe, mo ni ang gitawag og mga trumpet. Agi ugtubo ba pipe ng timo. Mo nagingon niya. Unya naa dito kanila ang harp, and the viol, and trumpet, and the pipe, ug ang ika-upat is the wine. Ikalima. Ang ikalima naa sa ila ang inom-inom. Matod pa niya are in the feast. Naa sa ilang pagsilibrar dia sa Ginoo. Although nag-awit sila, nagpatugtog sila o kanan sa Ginoo, pero nag-inom-inom mo din sila. Matod pa niya din but, matod pa niya, disregard not the word of the Lord, neither consider the operation of His hand. Ilan ang gibuhat pagday, pagsimba, pero wa sila nag-regard sa work sa Ginoo o sa operation sa Ginoo. Kanang buhat sa Ginoo dis kalibutan ba kung usa siya kagamhanan. Ang Ginoo nag-operate po sa tao, di ba? Siya mo nag-operate sa mga iya sa Ginoo. O bitaw na kinsa man day nagpabangon na ni ingon pa ni Apostol Pablo, kinsa man day nagbuot ng kampiro nga pugnan ang mga tao di pagawason. Kinsa man day nagpagahi sa kasing-kasing ni Piro, ang Ginoo man. Mo ni operasyon sa Ginoo. Kanang mga tao wa kay la kinsa man day nag-operate na ang Ginoo. Kaning pandemic, ang Ginoo. Kanang ikaw di mo simba, ang Ginoo. Siguro di ka pinili. Kaya nga naman, di mapugka mo to. Bisag nakadungog ka, mabitaw na nga diin, faith cometh by hearing. Although ang tanang tao, giwalihan, gitawag, pero siguro, wa nagpapili. Mo nang ningon, siguruan ninyo ang pagkapinili ninyo. Mo na yung gingon, wala nag-consider sa work of the Lord and the operation of His hands. Wala siguro sila kabalo nga kung unsay mahimo sa Ginoo sa tao.
Wa pa mo kabaw nga ang Ginoo kaya tanan. O bitaw nang gingon ni Apostol Pablo, I can do nothing without Christ. I can do all things through Christ. Wala tayong mahimo kung wala ang Ginoo. Pero mahimo natong tanan kung ang Ginoo muhatag natong kusog. Muna kung ikaw na kay kusog, ihatag na sa Ginoo. Kung maayo pa kaglawas, makalakaw pa ka, kumplito pa kaglawas, adto si Ginoo. Kung maayo pa na mong nahuna karon, nagunahuna ka, hunahuna ang Ginoo. Tulo na kabutan, kusog, kaayuhan, ug hunahuna. Kinahanglan na kay peace of mind, na kay health, na kay strength. Aron mo adto ka sa simbahan, gihatag ng strength, gihatag ng health, gihatag ng peace of mind. Aron makainumdum ka sa Ginoo. Kanang mga tao nga din wa kaanhid dinhi kay wa nagunahuna sa Ginoo, wa naatagi kay dili na sila ira sa Ginoo. Mo ni klaro kayo giingon sa Bible. O ginako nabasahan. Wa sila kabalo sa operasyon sa Ginoo nga mahimo ang tanan. Makaya sa Ginoo, siya may nagbuhat sa tanan. Mo na gingon ni Jesus Christ, walay butang nga nahimo diri gawas kaniya. Ato daw ni basahon ni John, babasig dili mo mutuo sa ini sa John chapter 1. Sa verse 3. John chapter 1 verse 3. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Wala na himo kung wala siya gihimo. Ang Ginoo di naghimo ni tanan. Sa tinuod lang kung ikaw wa nakasimba Ginoo naghimo ana. Wag ko na ngayo gud sa Ginoo nga Lord ayaw ko itong dito nga di ko kadto nimo. Ayaw tuguti Ginoo. O bitaw na kini akong pagpangayo ba usahay. Ingon pa sa Santiago, kamo nagapangayo panwa na pagkadawat nga naman. Kay kung mangayo mo kanang gusto ra man sa inyong pagalingon. Dapat mangayo ta gusto kanang gusto sa Ginoo. Pangayo ug aron ikaw magpasalamat. Kanang it is more blessed to give than to receive. Bulahang katong yatagan kaysa nagadawat. Ikaw, gihatagan ka sa Ginoo, walahan ka, kaysa naghatag ka. O bitan inungdan nga din, ikaw gihatagan sa Ginoo, pasalamati po ng Ginoo. Abi ni mo ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter, o sikan ba to, verse 9, chapter 9, nga ang atong administrasyon, kining atong pagsimba ba, administration man di ba? Ang ministry na to, kaning ministry na to is to give thanks sa Ginoo. Kanang in everything give thanks. Kung yan ita dinhi, because magpasalamat kita sa Ginoo. Ayaw ka ni diri nga, di ka magpasalamat. Gate palandaan, so may butangan pa na ang gingon ni David, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Kung makasulod na ka, court of praise na ni. Una, ang glory is to give thanks. Ang praise is to sing unto the Lord, which is the fruit of your lips. Hebrews 13:15. Offer the sacrifice, which is the fruit of your lips. Unsa man fruit sa imong lips? Mga tingog. Nagwapo ng tingog di mo. Say kining gwapong tingog ra ba mangita ba ni hug ka ng ganti ba? Ginansya ka ng mga English, mga maayo. Gusto na sila makaginansya. Eh, sayang no na ilang tingog, nagwapo-gwapo na. Mato mo apil lang ko sa kuntis. Una na nagingong gina sa Bible ha. Una nga pasalamat ko nga dili ko gwapong tingog. Nga naman, aron dili ko makaginansya. Wala mga singer, mga dato, wala mga singer, nabay singer ng alagad sa Ginoo. Wala, kung guwapo makagtingog, which is the fruit of your lips, kung guwapo makagpapangit, wanang gingon sa Hebrews 13:15. I-offer na, wanang muawit ta sa Ginoo, nga nung muawit ta, kinanglan muawit yun ta dili. Kunya, ang pinaka number 1 dili na to, nag-sacrifice, one of the sacrifices muawit. But ang importante nga niani ta dinhi is to hear the word of God. Kay mao na ang instruction unsay buhaton nato. Kay ngano man moabot man gud nga mangundang matagsimba. Mangundang tagsimba kay puno na ta. Mo bitaw na ang mukaw ug minom dili na uhawon dili na gutmon. Mo na gingon ni Jesus Christ. Mo nang niani ta diri aron pagpangaon, di ba? Unsay gingon dito sa limitation?
He brought me his to banqueting house. Kabaw mo sa banqueting house? Kananan ba nga balay? Muna niyani ta diro mga unsa pulong sa Ginoo, makaibaw kita kung unsa kay kung watay pulong sa Ginoo sa matong buhaton. Sige lang to paminaw sa gobyerno. Sa mukang kayo po abino sa tinuod lang di na po maminaw na ilang balita. Bahala magkinaunsa basta nga po yung Ginoo kung unsa kung buhaton. Mo na manandam ko. Mo na yang gingon nga i-ready gyud ta sa Ginoo ingon pa niya sa Matthew. Mo na yang gingon dinhi. Ang Numbers, doon ay gingon about sa Mount Zion na atong una pang panahon mo ni. Pero nagpabilig yun sa ito. Mo ni atong tuhuan yun. Sa chapter na, tanan man yun tuhuan na ito ni. Pero dapat may bawo yun tayo ni. Kaya dili gusto ang Ginoo, dili kabalo siya sa mga operasyon niya. Doon ay gi-operate sa Ginoo atong unang panahon sa ila. Mo ni ang gi-operate sa Ginoo or ang operation sa Ginoo, ang Ginoo mo mag-opera nimo kung naamang kagani cancer. Siguro di nakaganahan maminaw ang operahan ka sa Ginoo, pa-opera sa Ginoo. Morning operation sa Ginoo, gibuhat, magibuhat. Aron masulbad na iwa mga problema. Morning yang gingon din sa chapter 9, number chapter 9, verse 15 to 19. Morning yang gingon, and on the day that the tabernacle was reared up, the cloud covered the tabernacle, namely the tent of the testimony, and at even there was upon the tabernacle, as it were the appearance of fire until the morning. Sa diya nga ilan na nang gitukod daw ang tabernacle, nag-cover, gikubiran ang tabernacle or ang tent sa testimony, usa ka testimonyo ba sa mga tao, na matod pa namely testimony, tent of testimony. And even there was upon the tabernacle appearance of fire. Nagakuan ang fire ba? Nagakuan sa ibabaw. Nga mahibong ang tao para gusto kung pagsibat sa mga Ehiptohanon nyo di. Ang ilang gisundan is asa sila pa doon sa wilderness. Doon na sila kalayog gabi nga magpuyo sila dito sa wilderness. Naay magsiga sa ilaha. Nga kung buntag, naay cloud sa ila kay init man kayo, landungan sila kung asa sila magto. Mo na yang gingon dinhi sa verse 16, so it was always the cloud covered it by day, and the appearance of fire by night. Sa 17, and when the cloud was taken up from the tabernacle, then after that the children of Israel journey in the place where the cloud abode. There the children of Israel pitched their tent. Una ang clouds, kung muhawa na guys silang lugar, mo ato dito, ato na po na sila dito, kay mo ito ilang guidance, mo na ito apong defense, kining tabernacle, kining Mount Zion. Mo bito na sa matong buhaton, mo bito ng kinanglan tamang po, kabaw sa bulaton sa Ginoo. Ang bulaton sa Ginoo, sa Matthew 25 verse 21, ingon pa niya, his Lord said unto him, katong naabtan gani, katong blessed is the servant whom his Lord when he cometh shall find so doing. Matod pa sa 25, chapter 25, Matthew 21, his Lord said unto him, well done, thy good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make thee ruler over many things. Enter into the joy of the Lord. Una, pasudlon ta sa kalipay diya sa Ginoo. Kanang kingdom diya kung kita makabuhat na kung pinaagi sa pagkamatinuhanon. Ang problema lang diya, ang bulaton sa Ginoo. Sa matong buhat ko sa bulaton sa Ginoo. Mo bitaw na akong mingunin yung muni atong bulaton sa Ginoo. Atong yun din tanawon. Inga pa niya din sa Roma, kay nga naman, we are called servant, for we are served the Lord our God. Mo nang giingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 6, 22. Ugmatad pa niya, verse 22, but now being made free from sin and become servant to God, ye have your fruit into holiness and the end everlasting life. Karon kay ikaw gihimo mang gawas nun
Mutuo ba mo nga si Kristo nagpakamatay aron ikaw makabaton og kagawasan? Asa man ta makabaton og kagawasan? Wa lang na search sa tao ba? Nakabaton ta kagawasan nga kita dili na mamatay. Nya kay ang tao di mamutuwa na. Ang giani ni Jesus Christ to give eternal life. Si Jesus Christ nagpakita, giabolis niya ang death ba? Giabolis nga ang tao nga mutuo niya dili na mamatay. Mutuo gumawa na. Una lisod kay natuwang kay wa man koy nagwali ana tunguna. Lugos mi mutuo kay ako man sa nagwali ana. Pero mo na gisulti sa Bible. Unsay gingon ni Apostol Pablo be, di mo mutuo ra ani. Sa 2 Timothy. Balik ko ni sa inyo kay mao ni ang final nga ilansang sa Ginoo sa inyo ang diin aron kamo di mo mahadlok nining mga butang. Nga diin bisag di ka mabaksinan, ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok. 2 Timothy chapter 1 verse 10. Watod pa niya din yung ingon ni Apostol Pablo, 2 Timothy. Sa verse 10, chapter 1, but is now made manifest by the appearing of our Savior Jesus Christ. O karon gipakita na, napakita si Kristo, ang iyang pagpakita ni Kristo nga atong manluluwas, who hath abolished death. Giwala niya ang kamatayon, abolish sa giwala niya ang kamatayon kay siya mo'y nagpakamatay ba? Siya mo'y nagpakamatay alang sa tuwa. Ang tao imbis ang tao mamatay kay gipili mangut sa tao nga mamatay siya, imbis ang Ginoo nagiya niya aron di mamatay, pero gipili man nila. Si iba gipili niya ang kamatayon, gikaon niya, gituman niya ang kuan sa bitin, sugo sa bitin, giingnan bitaw niya nga din. Ayaw ninyo na kana ng prutas diya kay sigurado gyud mamatay mo. Yeah, mo na kay gikaon na niya tungod sa tintal manggod. Kay lami makayo gud ang prutas. Mo nang gingon sa Ginoo, He make all things beautiful in His eyes. Mo nang yang gingon dinhi, abolish death and brought life and immortality to life through the gospel. Mo sa yang gidala pinaagi ining pulong immortality. Gipadayag ni ining pulong gikan ni Jesus Christ, giwali ni Apostol Pablo kanang immortality sa tuwa nga kining lawas nga kita nangalagad og everlasting life. Kanang everlasting life nga gidala ni Jesus Christ kung ato nang dawaton dili ta mamatay. Kay kanang everlasting life di na moagi o kamatayon. Kung nga ayaw mo kahadlok kaning gitawag ka ng delikado ang panahon. Napay isa ako isulti ninyo. Sa John chapter 5 verse 24. Ang problema lang, anong nangamatay man sila? Amaw na ni sa John chapter 5 verse 24. Siguro mangutana ka, anong nangamatay man tao eh? Mga pastor, mga reverend, mga amaw na ni. Sa chapter 5, John chapter 5 verse 24, muna akong ikatubag ha. Verily, verily, I say unto you, si Jesus Christ nagingon niya, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life and shall not come into condemnation but is passed from death unto life. Saya but pasabot ini. Sigurado kumingon kaninyo kinsa katong nakadungog sa akong pulong ug motoo sa nagpadala kanako ngayon pa ni Jesus Christ aduna na siya everlasting life ug dili na moadto sa impierno, di na siya makundem but is passed from death into life. Kung dili makalabang siya sa kamatayon ngadto sa life eternal. Natay life pero di man ni eternal. Pero kung mo believe ta sa Ginoo nga nagsimba ta kanunay nagbuhat ta sa iyo, everlasting life na. Everlasting man life ang gitudlo ni Jesus Christ. Dili man ang Christian. Si Jesus Christ is life, kanang life nga gingon ni Jesus Christ. Dili na mo pass by date. Ang problema kay naman kay ngano man wa man tumana lagi ang knowledge of life. So mo pagkabalo nga ikaw di mamatay be. O bitaw na kung dili gani ka takos unsay gingon ni Apostol Pablo.
Sa 1 Corinthians siguro na chapter 11, kanang about anang communion. Ano pakig-isa sa Ginoo dili ng communion na kanang mo communion ka ba about anang pagpangalagat sa Ginoo ba? Sa Passover kanang nagselebrar ta sa Ginoo, communion man ni. Kung dili daw takos, ang uban nangaluya, ikaduha nangasakit, ikatulo nangamatay. Ano giingon na Apostol Pablo? Ay dili man takos mo nilang dili. Which is ang eternal life is iya na sa Ginoo. Unsa man buhaton nato kanang madawat nato eternal life nga di nangalagat tag eternal life. Ang eternal life is magbalaan ta. Eternal ko na gikan ko na sa langit unya di ba day na balaan. Tanan butang sa Ginoo balaan. Manang higpito nato. Kay gitawag ta as a servant nga naman nag-serve ta sa Ginoo. Abi no si Job, wala man gisulat nga namatay si Job. Gisulat lang si Job diha. Gisulat pa gani si Job, ang iyang ikaduhang asawa, gwapa kayo. Iyang mga anak, gipanalanginan sa Ginoo, ang iyang kaptangan na double portion. Manang giparugan sa mga pastor ba, ang pastor ba tanan, nga kanan nga dato? Manang ilahang prinsipyo nga din sama ni Job daw, nga gipanalanginan with double portion. Kaya nga naman, nausad man ang iyahang pamilya. Kaya ang pamilya manggod niya, wa man ituo sa Ginoo pirmiro, iya pang gitunglo si Job. Ano si Job? Kung sa may naa kang Job, si Job, sa ara na daan sa Ginoo.